Patong-patong nga kalapasan ang nakita sa Land Transportation Office batok sa driver sa sakyanan nga nakadisgrasya may Trans Central Highway habig dinhi sa Dakbayan Sugbo nga misangpot sa kamatayon sa upat ka mga sakop sa usa ka pamilya. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, mga criminal ug administrative liability ang gitanaw karon batok nining driver sa AUV pickup nga nakadisgrasya sa may Trans Central Highway. Mihimo og separate road crash investigation ang Land Transportation Office sa disgrasya sa Lower Busay sa Trans Central Highway niadtong weekend. Sa maong aksidente, nadumbulan sa AUV pickup ang usa ka motorsiklo nga gisakyan sa mga biktima. Gitino sa LTO, may nakita silang kalapasan sa driver tungod kay nasayod na kini nga depektoso ang brake sa gimaneho nga sakyanan. Ang driver mismo aware na di ay nga guba na di ang brake, gipugos gyud og gamit. So that is a very important development sa amoang pag investigate. We will also of course coordinate with the police. Giingong gihulaman ang sakyanan o gipasakyan sa mga sakop sa pamilya sa driver aron sila manuroy. Matod ni Kaindig, sobra sab ang karga ni ini. Di pa hinon matino sa opisyal ang silot nga mapahamtang kay nagpadayon pa man ang imbestigasyon. Apan usa sa posibilidad ang pagpa-revoke sa lisensya sa driver. Kung unsay gibutang nga mga penalties appropriate ato, no, we will do that. But the full extent of the law will be put in that case. Gipasalig sa LTO, hingusgan pa ang ilang mga operasyon aron makaabag sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga biyahe ug mga pasahero. Nakikalayon sab sila sa Highway Patrol Group alang sa sunod-sunod nga mga lakang nga himuon dili lang sa Trans Central Highway apan sa uban nga mga lugar usab. Nagdiskusad mi og unsay mahahimo namo to intensify, no, kay dili ra man na sa Trans Central kanang Isle of Medellin gahapon ay murag astronaut o unsa ba to, Superman, nagsakay siya ang motor. You have all sorts of idiots everywhere. Ang disgrasya usa sa nahisgutan atol sa forum ug panagtapok sa grupo sa mga truck operators ug drivers dinhi sa Kabisayan. Gihimo kini aron pagsiguro nga luwas ang ilang biyahe ug pagpahigayon sabog information dissemination sa ilang mga miyembro. Aminado hinuon, Bob, ang LTO nining sama sa Trans Central Highway kini paggamit og mga habal-habal og pag-hitch sa mga pribado nga sakyanan gumikan sa kakwangan sab sa pampublikong transportasyon sa lugar. Mao nga sugyot nila usa sa ilang rekomendasyon sa LGU kining pag-revisit gyud sa local public transport route plan o pag-establishar og ruta sa pampubliko nga sakyanan aron maoy mo service sa mga residente sa maong lugar. Bob? Dahil salamat Nico Serino sa imong live report.